Nalista na mo sa pikas, boys. Idiretso na nag-istorya daw. Ay kamiyor guro ni. Oy, kini pre. Murag ayuda ni ba? Rodolfo. Ikaw. Armando di ay. Armando Aperido. Balba utog. Kalala ba? Bye-bye, boys. Dagko naman siguro kayo kuan ron no, mga sweet eating kay mga dagko og kuan ng tsaka lang. Unsa kay mayohon ron pre no? Pabaya tay mga trabaho. Ako po gani pre, wala ko'y trabaho. Ako magana, nagulat na lang ko sa ayudaan eh. Hi, boys! Kisa mo ka? Di ba wala may kwarta? Wala. Ngano, kinsa man ka? Ako, si Daniela. Ay, si Daniela, katong nasa kadinang ginto. Patakara ka! Kaysa ha, mana ko diha. Hi, boys! Nana ko. Tarong-tarongan ako galingon mo diha ha. Oh, tarong uy! Gusto ka tarungon punta ka? Igat, ganin ba yuta oh? Naka-check ka sa inyo ha. Ito na, magkakwarta ta na. Lubihan na ka ninyo. Charot! Tarungan na lubi-lubi mo diha ha. Na ako diri kay na ako'y tuyo ninyo. Unsa man yun na, gainar ka ba? Nakita mo ane? Unsa na ana? Diri na kasalalay inyong kinabuhi. Unsa na, utang na. Nalista na mo? Asa na, sa 5'6"? Dili, 7-8. Ay, pilusok mo. Pagdali ra ko dirabi. Unsa man gituyo nimo? Nalista na mo sa pikas, boys. Unsay sa pikas? Ay kamiyor guro ni. Idiretso na nag-istorya daw. Oy, kini pre. Murag ayuda ni ba? Pila man pud na. Ikaw, pila ka. Magtarong ha. Ilista inyong pangalan, boys, kay naamoy madawat nga 10K. Kini bay, kini atong butaran kay Tidki. Pero bago ninyo makuha ang 10K, na registration. Pre, bahalag mo register ta, basta natag 10K. Pila may registration? Pila mo na kwarta ninyo diha? 5 ra ginakuha. Piso ra di makaya. Jess ra gyud ako ah. Kachip pa ninyo, oy. Pero okay na na. Kwarta sa pangalan ni mo? Rodolfo. Rodolfo. Ikaw. Armando di ay. Armando Aperido. Balba utog. Kalala ba? Ikaw. Berto Dam. Berto Daso. Nakatigbas Junior Dam. Ay, mas lalay mo ha. Pero okay ra. Imong entrance. Bye-bye, boys. Sir, nalagi ka diri. Naapo ko dire. Ganina ra ko nang itali mo. Agoy.